Ang lapuka na ni guys, okay. One. Basa. Nantay dahon na ng ano, daghan no? Guyabana na, napi avocado. Kasi yung payam nun? Si mama, di man siya. Hindi mo. Payam nun di mo minom. Sayang ba, naon tay daghan. Siya naman may din. Hi guys, majung buntag ninyong tanan guys. Ano ra? Namalit mi ka ng suda, nangita mi ka ng sinabaw nga isdang barilis kay gusto ko nun ni mama mukaon. Maso gani kay nakapalit mi kinay baligya dari. Barilis nga isda. Unsa nang barilis pa tuna ay sana? Tuna. Kanang sinamon, unsa nang sinamon? Kanang barilis tuna pa rin. Kanang sinamon ba? Alay na. Kailan to siya guys. Sitar masija nga sinabaw ko ng barilis. Madula man lagi padukan noon kay mao ba na hitsa. Mangita ang jag naanam ingon ako lami. Oh, Ginoo ko. O may klase karon kay holiday ba unsa karon ngarong holiday karon? Iya na tupak. Hindi siguro holiday oy. Nganong may klase ang mga elementary? Yung kag holiday. Hindi ano piningon. Klaro. Holiday ko no. Hi guys, ang lamidari. Swagit na parang doa ka bakpin. Kay gusto ra magsigig pagawas. Kamu aram mo ka. Laga na naanag na mo sigig pagawas. So gisod mo diha maitot na. Mamaw na mi guys, kay si Junjun magbulkit na siya sa ijahang tricycle kinabuslot. Biyahe nang tasag sadyo pagtanaw pa niya kay Diyos manigligid ang ijahang tricycle nawaw mali. Sige yan natug pa. Hindi rato siya mata. Hindi palit nga kuan guys. Kuan guys. Taklay. Taklay na tayo. Namalit namin para daghan. Para daghang klase ba daghang makikitan. Hindi bula-bula, may sabaw. Huwag ka rin kuhan guys, isda nga barilis. Kan may dabis. Wala ka ni. Okra. Patong sa kanan. Sabaw. May magmamalit, kaya nga mapilian. Diyan lami magkunilang timpla. Diyan gulay. Sari-sari. Ugutan. Ako anong utan? Pansit bihon. Nagkuwang agmangkok. May daday na doble dere. Ang daghan na. Kung kaklase, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kaklase na. Ginuwang 130. 130 ni tanan guys. Anong nabayad. Wala na. Daghan na yung kapilian si mama. Ginsay dyan nga sudanan dani. May sabaw, nagutan, karin bula-bula, karin baboy man, napiukra. Wala ko si utan, napay tinuod na. Gusto kagutan, napiutan, sabong isda na ka. Okay? Good morning. Good morning Mahutan guys. ninyo guys, tulorami karon kaya mangulitaw na Mamahaw ta ma guys, mamahaw ta. May klase, mangulitaw, kagahagok pa. Kuan? Ay lagi ikaw ning utang ka ng isda. Di ko lang isda. Palitan Hindi lang utan na ako ah. Kanang isda ka na. Kana na. Ay lang sabaw di ko. Di ko dala ang baril. Wala kay sultan, di ko niyatag. Wala na gusto kalabas ako ba? Bala ka, wala kay sultan. Tagaan kag isda. Sabaw ko karon tubig. Wala ka. Asin. Kana na ba? Di na ko niyatag. Di ko dala ang karon ka. Yung niyo. Oo. Madig ka. Dapat ni may aray ni mo asin ra kay asin rin na ilang kuan, utan. Kanon kag lami dili.
Ay kilag asin. Nailabat na ilang kuanutan. Hanggang sa bulo. Sa mga sabi. Katong isda. Ikoy, nakuha ng kaon anak. Nakaparat niya. Nakaon na kamunggay, mo kagkanding. Kaya kay protein. Kinanglan mo kan kag isda. Kan kagay ni gamay. Ginagmay-gagmay ragod. Para napo kay protein. Kay protein mo po na sila. Kano niya? Manok. Bukura. Lood ko. Sus, ginuo ko. Noon sa namin taong ka. Lood. Otot. Baka nang ito. Wala, di ko ganahan. Balo na namin mo sa kapagtambal. Kagoon ka ng tambal. Namin tambal ka gandiin. Kanara ba imong ginong tambal? Hindi ba na bawal na ba siguro naman na kay? Ano? Bawal na. Sa astig ko sa hani. Ay, lusin mo. Mudaga na ng sugar. Ginugan mo. Hinag lang. Ay, kag ulam. Ay, kanara mo. Yan na. Hindi ko lang. Alo ko mag-ulam, di ko. Ngayon mo ha? Hutan lagi na iya. Andiyan ko tumuka ng isasisdang barilis. Hindi. May punang inanara niya kaya ano. Hindi sa mga itagkuan. Lamihan ang barilis oh guys. Lamihan ang barilis iba guys. Gitula pa dyan doon sa gulain. Kuan na. Tanglad daw kuan. Ano sa bang? Mama, kada ng isda ma. Ay lagi na yaw. Kana rin mo ha? Okay lang. Kahit kung nagbanok. Palikin siya ba? Mukan kag isda, mukan kag manok. Ginagmay-gagmay ba? Kung na po kay protein. Mawadi itong putin ulit ang kaon. Huwag kay protein, huwag puro ka utan. Kinahanglan mapasat ang lawas ng protina. Protein na. Isda, manok, karni. Ginagmay. Saan mo ka ginagmay? Ukra, di mo kaon. Ako, di mo ikumukaon na ako ang gagawin ta. Kaon ng tagamay. Saan? Nawala ko sa kaya may kamerawa. Gagmay, ginagmay-gagmay. Muna, kada kaon mo guys, mabuta may kamera para mukaon siya. Gamay. Kunwari na may mong kaon. Ikuha pa ka. Ganyan niya, kaon po kakarni gamay. Manok. Manok. Itong baboy. Manok lang. Gagmay sa kayo. Kung napay protein ay mong lawas. Alam ko naman po eh. Sa unang ito rin yung tuod. Yung ko. Hindi ko na siya makabarilis. Hindi ka lang. Atik-atik niya guys, hindi ko na siya makabarilis. Pero ni kaon. Kaon na lang. Natanawa? Taon dyan, ginagmay. Okra pod. Ukra. Ukra ito ko. Kaon lagi, sa ito. Kaon suka. Ko! Kaon ang kraba. Adik ko. Bahala ka sa buhay mo. Hindi ka makagukra, di na mawa yung uban na yung umura ng taklabahog yung ulo. Bahala na. Yung kay mo taklabahog. Magtaklabaw ko niya. Sa magtanaw lang. Mukhang o. Para sa ramog naong ni mama, matiguan ka, may hanap kang mama, para sa naong. Taklabahog sa panalamin, taklabahog. Bahala na. Wala na, basta bagong gupit. Mga may peres mo na isang buhok. Muram na itong nagbaklay ko sa lugsod. Dagsako. Agay. Pag siguro eh. Hindi ka nang kumagpalimot.
Yung kalimos. Nanara bagitsura ni mo katong nagbaklay sa Ugwan na noong ko'y anak magpakaon ako. nagbaklay sa siwa, nagdagsa ko. Nanara bagitsura ni mo. Pero na pa'y nagpakaon ako. Hindi ko talimos. Kalimos. Wala ka. Kaingon ka, ako picturean to din akong pakita ni. Pareha dyan magitsura. Ang sigtaba, tagay sa tubig. Kaya tubig. Ako rin ganyan na agwan tahon akong kaon. Kaya di pa na ako niya agwan tahon. Di ko makaon na eh. Pag may lami, pagdaba, luod. Ano di masabot. Munang di ko mo kuan yung kaon. Isang kaon. Gusto mo dyan mo ang kanon, narong lami? Wala. Ha? Wala. Wala. Ano ka nga naman dyan nga, naman na ginagmay. Ano ganyan? Ano ba yung mga paborito? Kaya na ako'y ganahan nga kanon. Pero pag abot ko, ako ganahan. Balik. Hindi na magaganahan. Tik-atik na niya, maniwala kayo. Dawa, di sa ka na mo kaon, di sa mo kag-release, di ka man lagi sa barilis. Di kayo nululong ka no. Samo kay ka. Samo, Sige, yayo. sige yaw-yaw. Taba. Para mo kaon ka, di kay paabot pa ka. Sirmunan na. Ano lang. Wala eh. Madugay na akong ihain ni mo, makita ka diya mga piniritong ilaga, iring, akong pangsabon. Muna ako'y pakaon ni mo. Uy, ako mo kaon. Di ko kaon. Hindi kong kaon muna akong pangsabon. Bahala magbahog kong tubig asin. Sabaw kong iring, magprito kong mga ilaga, muna akong pakaon ni mo kay mamili mo ba? Aba. Yung iyang sugar. Tapos, pakanog barilis di ko. Pakanog, ang katong isda hindi ko. Pakanag kuan. Asin, mukaon. Amo na, nitas yung diabetes. Tatawa lang mo kasi bata. Uy, akong mingkoy. Koy. Barog. Oh, galing. Barog. Hadlo ka maulo. La. Kamu sa diya kay magbulkit pa ko. Ito na. Buntik na. Lamig ma? Noon. Ang isda? Namtak. Ha? Namtak. Isa? Minum takuan guys, vitamins. Hanggang vitamins guys, kuan. Apibon o caltrate. Hurot lagi. Hindi lang magluod, basta mahurot. Basta na yung masud sa tijan. Hindi ka masid sakit mo kuto-kuto. Hurot lagi gijang pagkaon. Nabili na nun. Inan ko mo. Hurot. Sabihin ako mag-inom sa akong kuan. High blood. Hindi ko magpanihapon. Inom sa High blood. high blood. Oo. Ito na ako ang kuan niya. Ang kanilang vitamins ako sa udto. Sa buntag, wala kayo nun. Kani. Vitamins. Oh, pagka-udto piros. Pagkahapon, ito siyang high blood. Buntag mo kutugingan sa doktor. Yung mga giotro, gabi na kami nun. Basta tambaw gani ko no blood sugar, diabetes. Hinana jud ko no mga luod. Magkuan jud ko no, magkuto-kuto jud ko no memory act. Pwede man po napalidan nato sa doktor, ug mobalik pa lang kadito sa doktor, pwede nato palidan. Di na ako, ginom na bahala na diha. Atong ireklamo ngay nga na, masakit imong kuto-kuto. Manig pamaw ka siya, Junjun kakuha na siya ga bulkit sa ijang ligid sa tricycle kay nabuslot. Musa dyan tayo sa biyahe ganina, pagtanap pa ni sa plat, manig diyang motor, na wow mali, erang kaluoy. Excited ako guys sa kasal ni Terry Punpuhon. Natupad na kasi nagpangandoy ni Limwell. Sa una, rin na
chat-chat kay magpatabang kay na inlablag kuno siyang tiri agun sa ko ni jag pong panguyab karon tupad na gid imuhang pangandoy-doy sa kasal ni T-River. Excited nako. Problema lagi ko kasi ang suoton ngita ra siguro ko ukay-ukay agang sayang suoton muatin ra bitaw di bitaw pasok. Importante makauli makaatin sa ijahang kasal kay luoy. Message so nagti muli kati nagkasal na ti ni ganara ba to. Excited na kadyo ko guys. Diyon gina kumbate na magpamasahiro basta hindi makapliti ko. Makauli ko. Bahala na, guwa ko iba kung sanina isuot sa kasal basta importante makaatin ko. Mura man na importante jud. Mura mga ginete ang kalipay nga kalipay sa tang igsuon, kalipay na po nato. Kaya naman doon ko katong unang nag-message si Limwil na paila-ila siya nga viewers kuno siya namo dyan mo to niya lagi siya nga crush kuno ni Justiri nigugma kuno siyang tiri nagingnan nga kaya din mo higugma Justiri nga masakitin man nga mukalitra man ka ng kajab niya nga bisagan sa pa kuno dawat kuno niya. Salamat jud ka Arjudoy kay mo ka jenggi tupad agi mohang gipang sulti na kay dari mo man na siya sig chat na kay magpatabang lagi siya gitiri kay nagugma lagi kuno siya matangginan nga uli dito sa bahay pakita jud kang tiri rinsa jud ka kay kanas tiri kay maluluyon man na pero ang pinakagusto jud ni tiri kanang laki nga hinlo labi na kanang hinlog kuko kay mao jud na una ni siyang lantawon kanang kuko. Kay bawa ko dana kay siyempre dugay pa jami nagaban sa Manila dyan na po to'y nanguyab ni dyan dito sa una nga di siya ganahan kay bugawon ko ng kuko nagkaibaw ko ako na dyan lang tao ni Terry ka na dyan kuko inahanglan nagkuko limpyo bahalag di ko no gwapo basta importante limpyo dyan karon natupad na gadjud ni Limwil di dyan mga pangandoy nga maangko na ni Justiri masawa na ni Japon-pon murag di rapod ako mo'y gichatanda ng Limwil pati ang mga igsuon nakailan na dahi kong sagbot nga kuan guys Sarpentina tudluan ko ka na nga mga gagaw dari ba naday daghan naris daplin dyan maglaga ang tako dyan di mas mainam kay pait kuno bisin kuno maglayan kuno gijahang kuan kuto-kuto da pwede raman ang tapo di babad rasa ka ng kuan tubig di majid siya guys di man na mapugus munang wadyo ko'y mahimo dani wat nal mo ko na nigan sa ijahang gusto ang kuan gani ang nang guyabano manggani nga dyan naman gani yung giundangan nga dito pait na guys wana siya mainom wadyo may mahimo dani malipay ra lamang kung musitar na siya gan sa ijahang himnan kay buhaton dyan nagbabad po ko kanang kuan okra kay dato ningan nga maghiwa ko ng okra sa ibabad dyan painom naghimo po ko ang gibabad pagkagabi pagkabuntag ang gipainom niya o po niya giinom kay luod ko no kay galaway-laway una guys nga nagtry po ko ba kay masindi ayaw kuan siya ganahan man siya guys sa okra kay luod ko no di magani mukaon sa okra kay kuan na ito no dangeg samot nitos katong nay ang gihiwa paglanta pa ni dyan hinihingo na dyan may mahimo na ni guys ismail na laman binuwangan na lamang junjun kay tawas stress kaya gata nga dibdibon ni nga ang mga problema mga upaw tagdali na junjun gani o ijang una muti-puti na parang kaluoy ang buhok na muti-puti na pero nga na dyan siguro na magsugod og 40 edad sugod na siguro ng uban ay di mo siya badlungon badlungon tayo ako mag-ko kay haram manghihangad sa Ginoo ra mga jipermi ang sandigan iniliksil ra hangad sa langit Lord ikaw na bahala ta sa tanan nagkahuman muluwag nagimuhang pamati nga naramang ko masa mag-ko
Basta na ako'y kagawa, na ako'y kahiubsan, muin niliksil ramang ko din hangad sa langit. Nagkahuman, wala ga, nagpamati. Mura na yung kuhan guys, sikreto. Hindi ta magpadas sa tang gibati na. Mga problema, kay problema, natural ramang gajid na. Wa manggajid tao nga way problema. Tanang tao manggajid na ay problema, na igipangbitbit ng mga problema. Kaya ba masing ko nga, napagajid ibang tao nga mas labaw pang ilang gibitbit sa kaysa ata ang problema. Medyo ganing si Mama Rayate ang problema. Aguban, ng problema pas ginikanan, ng problema pa kay isang katutak ang mga utang. Lipan right ang mga utang. Ito gani, pasalamat na laman tabi sa gingani Rayate ang kahimtang. Watay utang bisag piso. Mora gajid na iyahang ikuan guys, panghambog. Isag gingani ragamang kuan kahimtang. Wa may utang bisag piso. Pasalamat naman po ko sang bana kaya ramang kakugihan. Kaya hindi pa na siya kugihan. Siguro nakautang-utang na mi. Aga mo rang problema kani nga mo ang inahan. Unsaon ni namo pang paagi nga harong matambawan ng ijahang balatian. Mora na mo ang problema guys. Nang mao nang pasalamat tas Ginoo nga mora na ato ang giatubang na problema. Kaya nang problema pa ta sa tinan din problema patag nagsagubang patag mga dagkang utang, hindi kita na sigurong duha na nga upaw. Munang pasalamat tal mo ko sa Ginoo kay sa ingan ni Remo ang kaimtang. Di parehas Manila nga grabe isang katutak dito mo ang kuan utang, medyo palagi way trabaho kay di pa makautang-utang. Na hinoy trabaho, na daghang utang. Kaya magsaligman ka na may trabaho nga naman sa Manila guys, mapagani sweldo, magamang sweldo utang na, nagabot sa sweldo bayad na sa utang nga na kaya sweldo ato na sa utang pa doong nga naman kinabuhis Manila guys, mas ganing kaloy sa Ginoo nga abot ni dari sa Cebu wala jud may katilaw utang malagi nga ni ragamang kaimtang basta way utang na loob ra. Nga naman ka diha. Utang na loob ra guys. Ito kaluwi sa Ginoo bitaw guys. Bahala na. Diyan maura to guys. Kay malakaw siguro kuron. Matukos ukay-ukayan. Ngita ko ka ng kuwan. Sa nina nga ang masuot. Pinagkasaltiri. Ngita siguro kuron guys. Huwag na ako makita na umadyo. Ugwa. Alam mo ko mga sanina diha nga. Mga dress na kana naman po yung suoton na bahala na mas makaatin na guys mara to guys kay maligo sa ako magkita-kita na punta sa sunod ng vlog dagan kayong salamat ni jong tanan magyamping mo sa kanunay bye bye.